O karon niini nga higayon mao gid ni ang panagtigom sa mga Roman Catholic nga atong estudyante gikan sa grade 7 taman grade 12 alang sa pagsaulog sa isa ka misa o kauban sa mga faculty gitambungan kini sa mga sponsors nila ug tungod kay lahi man ang atong denominasyon kita pod ang maong sponsor sa panag-uban sa mga estudyante diri sa classroom mao ni ang gamay nga pundok nga nagakatigom ug pag-abot na ko diri nagsugod na gyud ang mensahe so nindot kaayo kay prayer iyang mensahe ug napoy nagpractice sa kanta ug nihatag sila silang intermission song ug ila kiling gihalad sa atong buhi nga Dios ug mao ni dasig kaayo mga batan-on aron sa pag-atigom ug ilang usab ang ilang posisyon sa bangko alang sa paghigayon og usa ka Bible problem or Bible drill so naistoryahan nila ang mga problema sa mga batan-on ug paghatag og mga solusyon niini so bilingaw kay sila sa pag-share ug human ni ana nagsugod na gyudayon ang closing song ug gikanta nila ang usa ka awit alang sa paghimaya diha sa atong buhi nga Ginoo ug kauban nato atong mga faculty mo nagdala sa atong gitara ug mao ni ang kanta nga giawit namo. Ug human gyud dayon sa maong closing song kini gitapos diyan sa usa ka pag-ampo ug human sa pag-ampo gikanta dayon namo ang Hymn of Hope. Ug mao kini ang mga panghitabo nga nahimo namo ni atong adlaw nga Biyernes. Daghang salamat. The promise of His word. We believe that time is near when the nations far and near shall awake and shout and sing. Hallelujah, Christ is King. We have this hope that is within our hearts, hope in the coming of the Lord. Name of the trumpet and loud let it ring, Jesus is coming again. Cheer up, ye pilgrims, be joyful and sing. Jesus is coming again.